dahom ka nga mauni nga dalan, kining mga naa sa ways karon na usahay nagtuo ka nga magsalig ka ning ways kay tudluan ka sa saktong dalan, ning abot sa unahan kabugangan man hinuon igsuon, no? Sulay ko nga nagtuo mi nga nigsaka na mo ngadto sa Danau, ison bukid sa Danau. Paabot gid mi sa among destination kay kabutang mo dito, mao gid ang barangay. Karon gipaagi bitaw mi ngadto gamay kay nga dalan. Unya sa unahan sapa day igsuon. Usa maning ways. Wa ni siya klaro. Hello, mo nang ingay mo tupad. Ayaw pasaag sa kinabuhi, no? Ay pagbantay kay daghang kayong mupasaag ka nato. So unsay pud pasabot? Kinahanglan makakaton ta pagsalig sa Dios. Ayaw saligi ang imuhang kasing-kasing, kundili sa tibuok nimong kasing-kasing saligi ang Dios. Ayaw pagsalig sa imuhang kabright sa imong hunahuna, sa imong panabot, kundili tanan nimong buhaton, tanan nimong mga pamaagi, isubmitar na ngadto sa Ginoo aron makalakaw ka sa dalan nga tuliin. Ibalik ang kalipas.